Okay. Ready na mo? Yes, sir. Sir. Naka-design na jud mo nga mao na jud ninyang sudlan nga trabaho hantod sa inyong kamatayon? Yes, sir. Sorry, dili kamatayon. Dito magisgot ana kay layo kay na sa tuwa. Mao na jud ninyong gusto? Sige, sir. Okay. Hubuan niyo yung sinina kay bawal ang sinina dito. So karon first set atong batong testingan natong unsa kaligon gyud inyong lawas. Mapanamatod-an nato dire kung unsa yun na kaligon yung lawas. Sige, sir. Okay? Wala ang tanan huna-hunaan ninyo nga wala ra ni. Inyong mga tiil, inyong mga bukton. Ayun ninyo huna-huna kung unsa nga mabot ang sakit sa inyo ha. Okay? Yes, sir. Atubong na! Good. Talikod na! Kailangan, dili na mo imadong. Dili na mo mo ha. Pag yun akong talikod na, talikod ka largo, di kong gaya. Kung once ka kapo ka, amtik ka. Ha? Salon daw po no. Ulahin ka po ka dong. Baspasa ba? Baspasa. Kamay sa dibdib. Pagbat mo yung gidong kay ang isa nakasalot galing na ikaw na dali mong kamot. Sir, sir. Nahanglan gahin yung mga dugan. Para kung pasakitan, mas babae, di mo pasakitan. Good. Ikaw. Yes, sir. Good. 5 points, 4 points. So, atong usbo na pod karon, lahi na pod. Ang lubot na pod, kinahanglan, mugdo og lubot. Ay usa ka na sa mga pamaagi, mga requirements sa isip ko sa kampo. Atong sulayan, kinahanglan, dili mo makaliyok ha, dili mo makaluhod. Usap, kay mo para kang magka. Sunod, kinahanglan, pupong juga. Mag-exercise ako karon mga 10 seconds lang. Katong babay bilanggan, 10 seconds. Babay bilanggan, go! Saan mo yung babay bilanggan, sir? Ay, mo kabaluan na. Wala, sir. Ano? 10 seconds! Go! Stop! Pag sinabi kong stop, stop! Good. Ngayon, push up na naman. Hindi mo pa sa iyo. Diyan ka, dito ako. Sige. Sige. Umuha. Ha? Pag push up, di mo kinahanglan, dili mo zoom niya, di mong simod rin ha? Yes, sir. Di makaya, sir. Patistingin saya. Makaya ba niya? Ako, di ako kaya. Yo! Sir. Kung dili niya kaya, sir. Kita niyo ito yung buhat? Yes. Go! Di niya ako kaya, sir. Abi man akong kaya ninyo kay nag-promise na mga ganyan nga mao na yun ninyong future. Okay, ready? Right na po na eh. Di na ko, sir. Ako po, sir. Nga naman! Magkiklaro, dapat ningo kadaan. Yung nani dahil training. Inform kami nimo. Natural man ang masakitan. Kay sa gugma gani, bisan pang masakitan na ka, magsige po kang balik-balik. Sir, oy, may mag-sibilyan ni. May sakit sa lawas. Ito na may kickbox balay.